kamo, ayaw mo reklamong magkadaot-daot mo, turkan mong sakit, magluya mo, na amoy mga balatian, ayaw mo reklamo. Kay resulta na sa inyong pagkakiat, pagkalaagan, pagkapalahubog, kabuntagan, sigig pang wakwak, daghan kay mga bisyo. Unya, mag-ampo kag healthy lifestyle. Wa ka kuyape. Mag-birthday. Dayong wish dayong pag-ampog. Unta, tagaan kog maayong panglawas. Ligon nga panglawas. Hataas nga kinabuhi. Maglibog ng imong giampuan kung tumanon ba o dili. Kaya mo pag-ampo, sukwahi man, gaampog healthy lifestyle. Gatagay pog tando ay og red ho, siging kabuntaga. Gaampog healthy lifestyle. Unya pag-abot sa ana-ana, kada birada, 5 rounds. Asa man ka mahilti ana, sige man kang luya kay, sige man kang kahawasan. Man ayaw nagreklamo. Pero, bastante gihapon ka. For example, gi-high blood na ka, gi-TB na ka, taas na kay kag sugar. Na? Ayaw ka bala ka. Importante, nahibalo na kag unsay imong angkon nga sakit. Ang kuyaw gyud ana kanang wala kay bisyo, sikang ga-exercise, sikang ga-diet, dayong giturkan kag sakit, awa ka kabalog disagikan, diha ka makulbaan, diha ka makuyawan, ngano man nga akong lawas, ako manggiampingan, walay bisyo, wala tanan, pero nagsakit man hinuan, munang bastante gihapon ka, naagapong kay advantages. At least, kabalo na kamo lugar sa imong kaugalingon. Munang kamo nga wala pa yung mga sakit-sakit diha, ayaw dyan ninyong tamayan ang aduna ng mga balatian. No, kanamingon nga la, high blood ay ko. Ako wala dyan kuan na ayaw yung kumpiyansa day. Maayo gali na kay kabalo siya nga high blood na siya. Kabalo na siya kung sa mga bawal o dili niya kanon. Kay para masalbar siya. O na ikaw, wapa ka kabalo. O sara ako masulting mo. Good luck. O ara ba kayo pa-check up? Na. O nag-iingon ko, mamatay ka. Tungkol sa imong sakit, kay imong binuhatan, kay bisyoso ka. Wala ray problema. Dawat na. Bigaon man ka. Kiat man ka. Bisyoso man ka, o di, madulok, patay. Kanang wa pa namatay, may problema ko siyang kamatyan. Kaya for example, palahubog ka. Ngayon man na aisos ko, namatay na. Kosog, makayang mula lang tando ay. Why, kaon-kaon. Karon na soblaan. Kirig. Patay. Walay kolba. Hibalaan man na yung findings. Kana, ay sos ko nilunod ng baga ana. Wa na kaginhawa. Kay napuno nag-anuos og takuling ng baga ana. Kay grabe na makayop-yop og sigarilyo. Moyop-yop paglagay, moyop-yop pag sigarilyo. Higo pag asos tambotso nalumos. Patay. May bisyo man. Kanagong namatay kag healthy ka kay isang tanan. Halos di nagay kamo ka og karne. Kay mahadlok ang high blood ron. Namatay man Hinoo. Kana may misteryo nga kamatayon. Ay amot lamang ninyo. Basta amping lang yun sa lawas. Pa-check up na panalagsa. Anara. Para mahimalaan natog. Naunsa na ta. Basig na action, solirat na yung mga matay mo nagipasagdaan diha. Ni kurog na imong pikas kamot. Ni takig na imong pikas tiil. Di nakatindog ng imong lagay diha.
May pa-check up na nato kay basta pa daig madalag tablitas. Ay, nako, kinabuhi. Lagot ko. Light na ko yung mga fallopian tube.